sa imong gugma, diha sa imong grasya, mahiusa ang katawan, diha sa imong ngalan. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap ko. Nining ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, atong dad-on ang atong tagsa-tagsa ka mga pag-ampo, apil na ang pagpasalamat sa Dios sa grasya nga atong nadawat sa atong pagsaulog sa Mandawi Patronal Fiesta karong tuiga, grasya gikan sa Batang Hesus pinaagi sa pangama ni San Jose. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaot, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Magampo kita.
Makagagahom nga Dios, himua nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay sa nabanhaw nga Ginoo. Aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma nga among gisaulog. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tawo pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tawo ug naningkit pagkusog. Ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios upan sa kasadya. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa upan sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awiti pagdayik alang sa himaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang mahimayaong kadayganan. Ina ang Dios pagka makataha sa imong mga buhat. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios upan sa kasadya. Pasimbaha ang tibuok yuta, upaawita pagdayig ngadto kanimo. Paawita ug mga pagdayig
alang sa imong ngalan. Umari kamo ug tan-awa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makataha nga mga buhat sa taliwala sa mga tawo. Pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Dios, uban sa kasadya. Gihimo niya ang yuta nga mamala, ug ang kadagatan latas sa mga suba, nang lakaw sila. Busa magsadya kita, diha kaniya. Nagahari siya pinaagi sa iyang gahom, hangtod sa kahangturan. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios, uban sa kasadya. Pamati karon kamong tanan mahadlokon sa Dios, samtang ipahayag ko unsa ang iyang gibuhat kanako. Dalay ko ng Diyos nga wala magtugi na kanako, sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Pasinggitang tibok yuta ngadto sa Dios, uban sa kasadya. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunoa pasidunggin ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himoa siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo o pagtahod. Bato ni ang malinis nga konsensya, aron nga kun kamo bugal-bugalan, kadtong nagsaway sa inyong mga pamatasan, ingon nga mga sumusunod kang Kristo, maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo, kun kini kabubuton man sa Dios, kaysa pagbuhat sa daotan. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala ka nato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga espiritu.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayganin niyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap ka. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, "Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa Amahan, ug hatagan kamo niyag laing manlalaban, ang Espiritu sa kamatuuran, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara. Mubalik ako. Sa dili madugay, ang kalibutan dili na makakita kanako. Apan makakita kamo kanako. O kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inig abot ni atong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan, o kamo ania kanako. Ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong Amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nining atong santos nga misa karon sa ikaunom nga Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, sa atong pagtapos sa atong Mandawi Patronal Fiesta karong tuiga 2026, ato usab nga ihalad ang atong mga pag-ampo sa pasalamat sa kalampusan sa atong mga kasaulugan karong mga adlawa, sa kalinaw ug luwas, apan usab sa mga espirituhanon nga mga gasa nga atong nadawat niining mga adlaw sa misa novena ug sa piyesta. Sa atong pagkamapasalamaton, mao kini ang makadala kanato sa pagpadayon sa atong mga misyon, sa atong tahas ug sa atong mga buluhaton nga karon kita nadasig na usab pinaagi sa pangama ni San Jose. Niadtong 1994, ang atong nasod maoy host sa usa ka dako nga kasaulugan. Kung karong mga panahona, siguro nag-holiday ta tungod sa ASEAN nga mga meetings nga natapos karong buntaga. Niadtong 1994, duna usay dako nga kasaulugan kay ang Pilipinas maumay host sa Miss Universe edition during that time. Sa katapusang 5 ka mga kandidato nga maoy pinakamaanyag sa tibuok universe, mao kini ang katapusang pangutana sa 5 ka kandidato as the final question for them to earn the crown. What is the essence of being a woman? Maoy katapusang pangutana alang sa 5 ka kandidato. What makes her unique, irreplaceable, something that defines her? Lain-lain ang mga tubag sa mga kandidato nga mitubag sa maong pangutana. But there is one answer that stood out among the 5. Kay mitubag man ang usa, what is the essence of being a woman? The essence of being a woman is to become a mother. Ug niadtong tuiga ang mitubag Miss India.
sa Shmita Sen nga siya maoy nakakuha sa Corona Miss Universe in 1994, classmate ni Charlene Gonzalez, kung wala ko masayop. The essence of being a woman is to become a mother. Karong Domingo ha, gisaulog usab nato ug atong gipasidunggan ang usa sa pinakaimportante nga miyembro sa atong pamilya, ang gitawag og ilaw ng tahanan. Kay karong Domingo ha, ato manggisaulog ang Mother's Day. Sa tanang mga inahan nga ani adinhi, ato silang pasidunggan sa masipang pakpak. Kay kung Oscars Award pa ni sa kategory sa gugma, sa sakripisyo, ang kanunayng madaugon sa mga miyembro sa pamilya, maugyod ang inahan. And so today, we recognize their invaluable presence, their sacrifice, their love, nga usahay dili nato ma-appreciate nganha sa atong panimalay. Usahay pagani himuon natong maid ang atong mga inahan. Sa pipila na kaadlaw nga milabay, nakabasa kog mga memes no sa atong mga periodiko sa CDN, sa Sunstar. Unsa may mga taglines sa imong mga inahan nga imong mahinumduman o daghan kaayo nga usahay mahimong katawanan, no? Mag-unsa na lang mo kung wa na ko dinhi. No? Pamango na mo kay dili mo anak og mga dato ug uban pa, no? Usahay malingaw ta kay siguro makarelata matag karon og unya. So karong Domingo ha, ato silang pasidunggan nga inig uli ninyo gakos ni mama kisi ang aping. O tawge, pasalamati. O kung ugaling wala na sila dinhi, offer a prayer for their rest. Apil usab ang pagpasalamat o paghinumdom kanila. Kung magisgot ta og gugma, kay mauman kini usa sa mga nag-define sa atong mga inahan, mausab kini ang tema sa atong mga pagbasa karon sa ikaunom nga Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Gani ang atong Ginoo naghatag kanatog instruction or commandment sa paghigugma. Gani kung atong tan-awon ang rason sa kinatibuk-an nga atong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, the reason of the whole Easter celebration, mauman ang gugma. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that we might have life in Him. Maumay rason nganong ang atong Ginoo nag-antos, nagpakamatay sa krus, nga bisan kita dili angayan ug takos, iya kining gibuhat tungod alang sa gugma sa tagsa-tagsa kanato. That is why in your life, never doubt God's love in you. Ikaw bililhon, ikaw importante. Mauna nga, bisan sa daghan sa atong mga problema o kabalaka, dili ka na makatupong sa gugma sa Ginoo, kay ikaw bililhon at tubangan kaniya. God manifested His love by embracing the way of suffering. Nga ang atong Ginoo, nga karon iyang gihatag usab sa iyang pagbiya kay sa sunod Domingo sa ulogo naman nato ang pagsaka sa Ginoo sa langit. Wala siya mubiya kanato samag mga ampon, no? Kundili iya usab nga ipadala ang balaang espiritu, which is the love between the Father and the Son. Sa atong ebanghelyo karon, ipahinumduman kita ni ining gugma sa Dios. And as Jesus speaks about love, iya usab nga gipasabot nga ang gugma dili lang biya pagbati. Sahay manggod kung maghisgot tag gugma, we easily associate it with feelings.
ang pag-urus-urus nga gugma sa usa ka batan-on ngadto kang Inday. Pero ang gugma uban niini mas halawong pausab og kahulugan. Kay matud pa sa atong ebanghelyo, love also means obedience. Pagkamasinugtanon, no? Gugma pagbati, yes, pero ang gugma usab mao ang pagsunod sa mga kabubuton sa Dios. Love is also associated with obedience by keeping His commandments. Kung inyo kining puy-an, kamo mailhan nga akong mga tinun-an. Nindot ni siya nga punto nga ato usab nga pamalandungan. Love is expressed through obedience. Ang obedience gikan sa pinulungan nga Latin ob audire. Audire means audio or pagpaminaw. Sa ato pa di ay ang usa ka tawo nahigugma kun siya abli sa pagpaminaw. Nga maubiyay tema alang kanato karong tuiga. No? Mapakita di ay ang atong gugma ngadto sa uban kung kita usab abli sa pagpaminaw. Maminaw ba kaha ang atong mga kabataan ngadto sa ilang mga ginikanan, sa ilang inahan, or ipalapos ra sa pikas dunggan? Naminaw ba usab kita sa atong mga kauban sa trabahoan? O ganahan rata nga ang imong tingog ug ang imong desisyon matuman ug ang imong gusto mauray magbuot? Abli usab unta kita sa pagpaminaw. Kay ang pagpaminaw timailhan usab sa gugma ngadto sa uban. Ikaduha, ang atong Ginoo nagpasabot usab kanato nga ang gugma, while it is feelings, yes, pero ang gugma usab sakripisyo. Mao kini ang gihisgutan sa atong ikaduhang pagbasa karon ni San Pedro, no? Diin miingon ang apostol, apan mas maayo pausab nga kita mag-antos tungod sa atong pagbuhat og maayo. No? It is better for us to suffer for doing what is good. Tungason biya ni kining hagit ni Pedro sa atong ikaduhang pagbasa, kay kinsa magoy ganahan nga mag-antos, dili gyud. Gani usahay atong i-compromise ang atong mga values ug prinsipyo, kay dili ta ganahan maapiki ug maglisod-lisod. Pero dinhi padayon kita nga giauhag sa apostol sa pag-ingon. Ang gugma mapakita usab sa usa ka kasing-kasing nga andam nga mosakripisyo alang sa kaayuhan. It is necessary for us to undergo many hardship in order for us to attain God's kingdom. Ayaw kahadlok kung ugaling masinati nimo ang kalisdanan for standing up what is right, what is good, and what is just. Kay kana buhat usab nga iya sa Ginoo. Padayon lang sa walay kawagtang o kadasi. Mga igsuon, sa atong pagpadayon niining atong santos nga misa ug sa paghinumdum usab nato sa gugma sa atong mga inahan, pagpakita sa gugma sa Dios nga atong masinati sa atong kinabuhi, we pray for our mothers. Aron padayon sila nga mugiya kanato kay sama nga si Jesus gipiyal sa atong mahal nga inahan, kita usab gipiyal sa atong mga ginikanan. We pray also for the mothers who are struggling right now sa ilang pamilya to raise up their children. Nga sila usab dili makabsan sa kadasig, dili sila mawagtangan og paglaom taliwala sa mga kalisdanan. Mga igsuon, bisan og mapakyas
ang gugma sa usa ka inahan. Matud pa ni Isaías, God's love would never fail. Mauna nga sa atong kinabuhi, let us be assured by the love of a mother, but more than that, let us be assured that all of us are loved by God. Amen. Palihog manindog ug bag-uho nato ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Kristo yang anak nga buktong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambigan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa atong manggiluyong Amahan kansang anak si Kristo mipadala sa Espiritu nganhi sa simbahan. Kita mo ingon, Ginoo ihatag kanamo ang imong Espiritu. Ginoo ihatag kanamo ang imong Espiritu. Nga ang mga kaobispuhan, mga kaparian ug mga relihiyoso mapuno sa Espiritu Santo ug sa hingpit motubag ug motuman sila sa iyang mga paglamdag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ihatag kanamo ang imong Espiritu. Nga ang tanang mga Kristohanon mamahimong matuod nga mga saksi sa gugma ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ihatag kanamo ang imong Espiritu. Nga sa tanang dapit ang Dios makakaplag og matuod og apostolikanhong mga Kristohanon nga andam musangyaw sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ihatag kanamo ang imong Espiritu. Nga ang mga nagmando sa kanasuran magtinguha ug maghago sa pagdalag hustisya sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ihatag namo ang imong Espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ihatag kanamo ang imong Espiritu. Nga sila nga namatay diha kang Kristo makaangko na sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo ihatag kanamo ang imong Espiritu. Ginoo ang imong anak maoy nakabuntog sa kamatayon ug sa sala. Liguna kami pinaagi sa iyang panigingnan nga pinaagi sa mga kalisdanan ug sa mga kalipay sa Kristohanong pagkinabuhi. Maangko namo ang purong-purong sa himayang dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, hiling among mga gasa, himaan sa mundugma, sa gupa ug santusan. Kining panog, kining bino, ginamasa kamot sa tawo. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, inihatag na kanamo, o langit nung Ama. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton untas sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawatan ng taas, Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagdimaya sa ngalan
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. Ginoo dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya, sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay. Ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaos sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amo ug Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug mataro nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kalaot na tapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod ni ini, uban sa kalipay sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ugusab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaas-an. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaas-an. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan.
Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan. Kaya sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagtaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaosab. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kordero sa Diyos, nga nagawahagdang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami, hatagi kami sa Kini mao sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako ang palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo.
ka nga pasidunggan sa tanang higayon, sa tanang panahon, sa kanunay, amo ka nga pagadaygon. Sa among kinabuhi, sa langit nung bahandi, ug pinaagi nining pan, ug kali sa kaluwasan. Sa buhi nga kalan-un, sa Dios nun nga ilim nun, sa imo nga paghatag, sa lawas mo ug kalag. Amo kang pasalamatan, amo ka nga pasidunggan sa tanang higayon, sa tanang panahon, sa kanunay, amo ka nga pagadaygon. Sa among kadaugan, sa among kalampusan, sa among kalisdanan, ikaw among dalangpahanan. Sa langit ug sa yuta, sa awit, sa himaya, sa among nga kalipay, isinggit kanunay. Amo kang pasalamatan, amo ka nga pasidunggan sa tanang higayon, sa tanang panahon, sa kanunay, amo ka nga pagadaygon. Daiga ang Diyos, daiga sa kalangitan, daiga siya. Kamong mga angheles, ikaw adlaw, ug bulan, ug nagakidlap nga kabituunan. Pangahanod ug katubigan sa ibabaw, daiga ang Dios nga nagasugo ning tanan. Sila minunot sayang pagbuot kan sang balaod, ilang gituman. Magampo kita.
Makagagahom og tunhay nga Dios nga nagtubos kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko ug ihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo, una, maukini ang nadawat sa box, Piso Caritas, April 30 to May 7, 8,783 pesos and 90 centavos. Ikaduha, nagpadayon ang atong pagsaulog sa Flores de Mayo matag alas 3 sa hapon. Giawhag gihapon ang mga ginikanan sa pagpaapil sa ilang mga kabataan nga mahimong mga anghel ug ang musalmot sa pagdala og mga flores o bulak nga ikahalad sa atong mahal nga inahan. Ikatulo, maukini ang mga nadawat nga donation sugod May 1 hangtod May 9 nga miabot og 46,500. Anonymous donor 1,000, anonymous donor 2,500, Ellen 2,000, anonymous donor 2,000, anonymous donor 5,000, Marlene and Paul Caban family 2,000, Jeronima Salazar 2,600, Judy Ann 500, Susan Camus 300, Catholic Women's League 5,000, anonymous donor 1,000, heirs of Felipe and Beatriz Abadia 3,500, Ulandrias 5,000, Lina and John Lackman 2,000, anonymous donor 2,000, anonymous donor 2,100, Joy and family 1,500, Edwin and Jinky de los Santos 1,000, Mr. Christopher and Mrs. Sheila Remo and family 2,000, Lorna Ibanez 1,000, Marilo Curimo 1,000, Adverb Printing Services 1,000, Lourdes T. Lumapas 500. Kung buot kamo mo donate para sa atong project, ihatag inyo donation sa opisina o sa resibo, or you may write your check or deposit your donation directly to our BDO accounts, the Roman Catholic Archbishop of Cebu, the National Shrine of St. Joseph, BDO account number 00171-801-9923. Ikaupat, sa Mayo 12 hangtod 14, ipahigayon ang Triduum Mass alang sa atong segunda patron, San Isidro Labrador, matag alas 5:30 sa hapon. Ang Fiesta Mass sa Mayo 15, alas 5:30 sa hapon ug isunod dayon ang prosesyon. Giawhag kita sa pagsimba. Sa katapusan, sa ngalan sa atong parokya uban sa team of pastors, Parish Pastoral Council ug Shrine Ministry, among ipadangat ang kinasingkasing nga pasalamat sa tanang nakatampo sa kalampusan sa atong pagsaulog sa kapistahan sa atong mahal nga patron, Señor San Jose. Sa atong mga kaabag dinhi sa National Shrine, acolytes, collectoras, Eucharistic ministers, lectors, psalmists, choir, PYCC, moms ug ACL, hermano ug hermana, sa mga stewards of the day, sa mga altar flower sponsors, hagkanan flower sponsors, banner sponsors, food sponsors, donors, and benefactors. Sa LGU, uban ang CDRRMO, police, traffic enforcers, barangay tanod, ug hilabi na sa kaninyong mga parokyano ug pilgrims. Kaninyo ug kanatong tanan, daghan kaayong salamat. Nagpadayon usab nga abli ang atong octagonal chapel on the left side sa atong simbahan aron matagaan kamo kahigayunan nga maka-venerate sa karaang imahin ni Joselito El Patrocinio nga original nga gigamit sa ritual sa patunog. Kung nakasimba mo sa miaging adlaw, ang patunog mao ang pagpandong sa imahin ni San Jose sa ulo aron pagpangayo siyang bendisyon ug panalangin. Ug ang maong imahin mao'y original nga gigamit 300 na katuig ang milabay. Ang maong image pwede nato ma-venerate karon sa mga misa, sa tibok misa usab sa adlaw nga Domingo ug sa adlaw nga Lunes, mubalik na kini siya ngadto sa katedral. So mientras ania ang maong imahin sa iyang pag-uli after 3 decades, pahimusli ang kahigayunan
aron inyong mahunghong ang inyong mga pag-ampo ngadto kaniya. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosab ka. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalad mo kanamong tanan. Sa kanunay kami magpasalamat sa Dios sa paghatag nimo kanamo. Daghang salamat, O Senyor San Jose.